Hi mga karon, Bel, malipayong Merkules kanin tanan. Kumusta man ang dagan sa panahon ninyo diha og dagan sa iyong kinabuhi? Wa ba mo sa mood ron? Aw, paulian na nato imong mood, pahigupon ta kag sabaw. Labi na sa mahilig og sabaw. Nya especially para nako, bisan simple ang mga lamas. Ang akong lutuon, tinuwa or sinabawang mulmul. Isang kamot og tiil kinsa ganahan aning tinuwang mulmul. Kay para nako, usa ni sa sudan nga di ka pangagda. Nagluto na ko ani last time, di ba? Nya ingon nila kay di ginaangay lutuon kay gamit ni siya sa coral reefs. Pero wa ni nawa sa kung manahon gabi nya base nangala ko pagbigyan na lang. Kani siya mulmol in English parrotfish with roughly 95 species. Nga ang largest species niya kay naa siya sa Indo-Pacific. Matud pa sa CNN Philippines kay ang oldest record sa tinuwa kay gikan ni Jose Rizal. Nga ganahan gud kuno kaayo si Jose Rizal sa tinuwa nga gisuwat gini niya sa first scene sa Noli Bitanghere. Ang scientific name kuno niya kay Scaridae. According to kumara.co.id, nga kaning isda akay has a lot of nutritional content for health, sama sa low-fat protein, omega-3 and 6 which is good for brain growth. Daghan gyud makuha nga benepisyo aning isda Hinigupay na sad ko ning adlong Merkules. Happy lunch ninyo. It's me, Annabelle.